It's Sinulog time mga kabeka. Yes, kung bago ka lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Shala la Vega, don't forget to click the bell notification. Yes, mga kabega, so nakauban ako karon si Wella and Joy. So asa ta padung karon bishi? Padung mi sa Santo Niño. Yes, managkot mi. So before mo manglaag, so kinahanglan managkot sa gyud mo before unahon ninyo ang laag. So importante gyud nga managkot. So inip kaayo karon doon diri. So thankful kay ta wala giuwan. So naata karon diri so padung mi karon managkot kauban ang ako ang mga mega gikan sa. Oo. So thank you so much and see you around mga kabega. Yes mga kabega, so naami sa simbahan karon, so naglakaw mi diri. So daghan kayo ang mga tao, so wala ni nakasud sa simbahan kay tungod no naglisod na ta sa kadaghan kay mga devotees ni Señor Santo Niño. So nanimba, so bisan unsa ka itit sa panahon, so naagid mi diha. So daghan tang mga subuanon nga ni bisita or ni simba gyud no. So after mo sa among pagsimba, so mo diha mi naka-decide nga mo laag sa diha padung sa Fuente Osmeña. So amo sa gyud gitiwas nga mahuman ang misa no bisan pa man nga diha mi naa sa gawas lang mi. So ang importante is nagasimba mi easy pagpasalamat sa ato ang balaang bata nga si Señor Santo Niño. See you around mga kabega. So nakiuso sa migamay mga kabega after na mo sa pagsimba, so nakaagi mi mo kanang naay mga mo face paint. So una nga nagpabutang ang akong amega nga si Joy. So mali karon na pa ano sa misa usto na natin face paint para mag-feel sa nato ang celebration sa Sinulog. So sa grabe gid kayo kainit mga kabega ang atuang na sinaki sa pagsaulog sa kapiyastahan ni Señor Santo Niño. So karon amo sa gipaabot na mahuman si Joy kay after na ako na sad among kuwan kung di ba siya makadaot sa now. So di siya makadaot bisag daot na nignaong taan kasi nakasama ko kadaot. Okay, atong na-check dili, atong na-check na daghan yun ang mga nagpabutang o nagpa face paint no nga mao giusok yun daghan kaayo nga mga tao sa Sinulog ang nagpabutang sa ilaha mga face paint or niya sa now. So sa face yun na siya kay gitawag ana face paint man na siya mga kabega. So ato ang mega nga joy kasi nagpapamay sa luyo kay giigang nagtamang gabi kay igang wala kami nakapunit man ng carton. So mo na lang namong gigamit ang carton namong pag-pay. So ngayon kay murata ka ng no, murata o mga karatisyan ana ato ang face paint. So again mga kabega, so wala pa naka-subscribe, don't forget to subscribe ug mag-enjoy ta sa pagsaulog sa Sinulog. Viva kids nyo! Si Miss Sasa, yung boyfriend ang nagbagi sa among now. So thank you so much! Thank you, Pet Senyor! Pet Senyor! Happy Vista! Thank you so much! So ato na Nagdala mo sa yung mga maintenance. Kasi mga hirwita. wala na papas. Hello eh. So, nakapagkiti karon din sa ginawang kolor. So, nagdala ka sa itong mga maintenance. Kaya nabiyat na kitawag mga short blood, anemic, sa asang ugod-ugod, kambas karap-arap. Kuya! Yeah! Ang dapat yung... Ma'am? Ay, color? Pagsuroy-suroy diri sa Fuente. So amo gyud nagsugatan si isa to dai si Boy Tapang. So nakapa-picture gyud mi. So mao ni nga picture na sa mao ni siya. So na si Boy Tapang so nakapa-picture so dali ra gyud kay siya madulan. So shout out behind ni Boy Tapang. No, thank you so much. No, kind ra gyud kay so. See you around.
YouTube channel. Senior. My YouTube channel, Shalala Vega. Shalala Vega, follow to Shalala Vega. Ah, yes. Kim Arda, please Senior. Thank you. Yeah. Karon diri sa Crown Regency, no, sa Puente. So, nakita, Kauban si Wella o si Joy ang nakita. So, lami karon, hi! Ako na kita nga diri sa Puente, no, nagang kayong tao. So, kasagaran, so natunga ang mga tao din, higi ang ubang tao tuas sa seaside. So, nata karon diri mga kavega. So, see you around! Here at Puente Asmeña, so na-relax no, very light tungkol sa among gilakaw nga puwerte taas lagi ka naglakaw puwerte ka taas sa among gilakaw, so namin karon diri ni ni-relax kami o very light. So mga kabaga, biga fit senior sa tanang mga subuanon, and so mo siya. Ako ang workmate. Thank you so much. Say hi to my vlog. O kanyang bana. So thank you so much. Welcome kay Midiri. Grabe ka, acceptable sila no. So ato naging itagad yung Midiri. So grabe karon sa gipakanta mi. So very relaxing guys. Among ikan sa kamoy kaayu. Kaya karon grabe ka relax with kaayu. With Wella, Joy and the Nako.